Bugs! Oh, Bugs! Bugs! Ay, samurang na may nanawag. Bugs! Murag na dyan nanawag dyan. Kinsa man yung bisita ka, wang mo ka-expect nga na bisita ka ron? Last, Snoop! Ang tikalon nga, amigo. What's up, my man? Maho, mang piyangaw. Sa maluris na magyapon ka, huwag kang baguhan. Ano si Mang Luris na? Usa po ni dalan niyo, pagkabuntura, pagkahanga ka, pagkabaklayon, oy. Tingnan sa dali, Snoop, oh. Iki, wala kayo ilim nga makatagbaw dira. Pero makaluro-luro yun ba nga mas kahubog ba? Matay asinsado naman kay kasam may kagikan eh. Gikay ko gawas. Gawas dagway nga murag na sa sulod. Unya musta ma'am sa may trabaho mo sa gawas? Sa mga wadya po ka na sinso. Nawa ko, nako Ray-Ban. Malon. Cash original. Ako speaker JBL. Cash. Fully paid. What's my watch? Sa taong ka, wala gyapon ka na sinso, wala gyapon ka sa una. Nawala ko pila ka tuig dire, wala gyapon ka. Yawa tikalon tam japon nantod karon. Maor japon lagi ang kinabuhi diri sa bukid. Pitos kayo. Kan pa yato sa may trabaho mo sa gawas? Actually, akong trabaho sa gawas ako sa airport. Airport naman hinoon kasulod kag airport ning naunga. Pero na kay istorya ba? Wala oy. Ang ako walang ba panagap na ko. Stewardess daway ka dito ba? Stewardess? Sa akong height? Kaabot ko sa sagitana sa mga bag? Sa bagay, karang tulo ka requirement sa stewardess. Pution, hamison, ug gapuhon. Karang pution, kaya na ito trabahoon. Pero karang duha, hamison ug gapuhon, makita man sa ito itsura, di ba? Nga pang artista kayo. Di mo po din pang hinambog. Kaya maklaro mo po yun mo. Hamis dyan, murag bakukang. Matayog di kay stewardess, matayong murag ko pilot na kay murag asinso na kay kayot. Co-pilot? Nani ako? Hello. Good afternoon, everyone. This is your co-pilot, Snoop Dogg. You are now traveling Philippine Airlines with BG.0395-ER.76. We are now traveling from Toronto, Canada to Seoul, Korea. Thank you for choosing Philippine Airlines. Have a wonderful day. Ana, sus kasayon. Gragay naman kayo nga English sweetik naman kayo sa ato pa murag ko pilot yung dagway ka. Co-pilot? Ah, kaway challenge nga trabaho kabalo biya nga asin lahat na pagkatao. Di ko bagay ang nga trabaho ng co-pilot. So taas-taas pa sa co-pilot gamay. Kabalo na ko sa mga trabaho na mo sa airport. Pilot juga ni mahala juga yun. Wala yung tagasaba-saba sa kuha ba? Pilot? Di na pulas sa trabaho na, way klaro na. Magsigirag kubi-kubi ng airplane, mag-drive-drive ng monobila sa airplane, magtuplok-tuplok, magsigig pa aircon, magsuot ng headset, maminag sounds. Di na pulas sa trabaho, way klaro na. Wa na klaro yun ng pilot. Way ayo. Taas pa sa pilot ang trabaho. Kalon di Japon ito, sa una pa man. Ay sa ba, Snoop? Tibog na yun sa trabaho naman ng airport mong gingon ba? Dili kag stewardess. Saway mo ang co-pilot. Ug pilot. Saway na Japon mo. Unsa gid imong trabaho ng airport di ay? Kabalo ka, Bax. Dili lalim akong trabaho sa airport. Unsa ragon ang trabaho ng stewardess? Mag-assist ra og mga passenger. Ang co-pilot, igora magmandar, magisugo-sugo. Ang pilot, igora magpalupad og airplane. Mas lala pag yun akong trabaho ana, mas crucial akong trabaho ana. Kay 2,000 kakinabuhi sa tao nakasalalay sa akong mga kamot. Kay ugma unsa na sila og dili ma-perfect kong trabaho, impas ko, impas ming tanan. O pati sila impas. Possible man kana yung trabaho. Dili ka stewardess. Dili pug ka co-pilot. Dili pug ka pilot. Matay. Ano juga idea unsay imong trabaho gyud? Kabantay ka ng runway sa airport. Bantay. Inigtog pa sa plane o giniglupan sa plane na isa ka tao na sa tunga. So, kalso? Dili. Kada mag-iog left, right, forward, forward. Kada mo na akong trabaho. Ay, minatay mo rin. Itom na kay kang gihatay ka.